Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Oh, kinsa man ni? Unsa man ni ha? Sekreto? Unsa man ni Ping? Unsay buot ipasabot ini? Unsay ipasabot ini Ping? Kinsa ni? Sinayin na mong tingog. Istoryahan ta ka. Puslan man nga nakamata na ka. Kinsa lagi ni? Ayaw na lagi pangisog kay sultihan ta ka. Sige. Sulti na. Ayaw pa sigahay mong ilong kay tingaling masuyop ko. Kada. Sige. Sulti na. Kana, okay na. Sulti na yun. O lagi. Sa tinuod lang, Gring. Wa ko mahibaw kinsa na. Numero ra na. Wa di ay ni mo pangutan Gipangutana pero wa mo reply. Akong gitawgan pero di mo tubag, di makontak. Unsa pa man di ay lain ni mong sikreto, Ping? Ha? Naa pa gyud di ay? Wa na mo ko yun na mahununaan, Gring, way. Ping. Dili na lang una ako masuko, ha? Ay, wa mo sa kay angay ikasuko, Gring. Kaya ako mismo naglibog kung sa pa may akong sikreto. O kung kinsa ning nitiks na ko. Sige, Ping. Ugma na lang ta magtiwas, oy, kay katulgon pa man kaayo ko. Matuog na kong balik. Ikaw katuog na diha. Sige. Agok ng dayon, matik man. Tuhog na nasad ko, Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Kuya! Long! Uy, Long! Kalayo ba ni mo, Long? Social distancing! Grabe, usaman ka kilometro. Nag-usam ka diha. Na-miss lang di ka, kuya! Kanahan ba yan yung bata? Kanya, hirang magdudas, milagre na mo. Kuya! Unsa man? Gimingaw na ko ni mo, kuya! Ara ko bugal-bugal dia, bidan ni mo. Tinuod, kuya! Tinuod, ay! Ganyan kita kamahal, kuya! Ano pagkaabot may matingali ni bata? Kuya! Unsa man? I miss you! I love you! Yeah! Lakaw na! Love you! Love you to! Kagaro! Ikaw, Ping, ha? Ako ragay mong gibuang, ha? Ako ragay mong gibuang, Ping! Ikaw din ang nasuyo. Ikaw, ha? Ikaw din ha. Nangan na dalan juga ha. Imo na siya nang gibuhat ako ha. Kay nga no, mubaos ka dako, ha? Mubaos ka, Ping! Ah! Mubaos ba ka? Dili, Greng! Oh. Kita, uy. Oh. Mulayas na malangka ko din Layasan na malangka ni Nakos milagring. Tutalom sa mi anak. Wa ako'y kawidan. Pasensya na, Ping, ha? Nakalitan lang ko ganina. Nakalitan? Nakalitan, Gring? Ngano karon pa nini mo buhatan ako? Karon pa, Gring? Sumagring! Kapila na mo buhatan ako, Gring! Kapila na ko ni mo gidukol, Gring! Gilabay pamagani ko ni mo! Gitikdol pag yun! Kapila man, ha? Bot, Di na ka kinumdom? di na maihap. Liman ka, anak! Di na maihap! Kapila na ko ni mo, inaani! Di na maihap, Gring! Napuno na ko!
Ay, iko'y ginoo ko, Piping. Nagtugo ang imong kamot. Anong imong manggikumot ang baso? Magawag mo lang siya. Oh, kamu na sa Dok, intahon. Tabangi ang akong bana, Dok. Piday, di ba giing na taman mo? Nga di na ko gusto makakita pa rin yung dagway. Pero, Dok, tanawa iyang kamot, Dok. Nagkadugo man na, Dok. Oh, nga naman ko na. Usa may gibuhat niya? Ay, gikumot niya ang baso, Dok. Kay nasuko man siya na ako. Mao nga, kung di ka gustong iyang kumuton imong naong, Dok, tambali na siya, tabangi na siya, Dok. Oh, sige, sige. Ako siya tabangan. Pero sa kadaghan na yung samad, mas dali kung putlo na yung kamot. Okay na ko, pader. Nakapasaylo na sa kong milagring. Ikaw lang kong nagpagawa sa akong kayubos kanina. Sa sunod, Doy, kung may problema ka, panawag lang ako. Aron doon na kay may istoryahan. Sige, pader. Ang imong kamot, man nagkutkot pa. Ay, di man ako mabatyag, pader. Kaya doon naman ko'y pendeliver. Naapod ko'y antibiotic. Okay, Noy. Kung nun sa mga may problema, ayaw kay kong sangpit ako, ha? Panawag yun, ha? Sige, pader. Sige, Noy. Babay na lang. Kaya ron singon magkapahuway ka. Sige, pader. Salamat. Bye. Ping, imong tambal. No. Kinsa may imong kaistorya, Ping? Si pader ang nawag. Nangumusta. Uy, hala. Hmm. Hala, Ping. Hmm. Hala ka, Ping. Ngano ka? Dili ka si Angela ang ni-text ni mo. Ha? Paghisgot ni mong padre, nahinumdum kong Angela. Tingali siya ang nag-text ni mo, Ping. Kung siya, unsam sa iyang ipasabot nga akong sekreto ngayong nahibawan. Oh, tingali, Ping. Nahibaw siya nga ikaw. Unsa man? Nga ikaw. Unsa man ko? Nga ikaw. Wa pa matuli. Hilom na gring oy. Unsam taong ka oy? Imo pa mo nagisgutan. Wa naman ka kailaing sikreto, Ping. Wala. Apes, si Angela lagi tong ni-text ni mo. Ug maunang sekretoha ang iyang nahibawan. Ay, may nahitabo gitingali ninyo sa una. Grabe sa nimo gring oy. Bibi ibutang na to na may nahitabo na mo. Ha? O may tabo na mo ba? Kay di naman gyud ko kinumdum. Nganong iyam sa kuno nang i-text nako? Nganom kuno be? Oh, wa lang tingali siya lingaw, Ping. Dadi na sakto imong pagtuog ring. Layo ra kay nas tinuod. Ping, Hmm. unsa may imong plano? Sultihan nimo si padre sa tinuod? Ha? Sultihan nimo siya bahin ninyo sa iyang inahan? Nganong nagisgot mo ka nagring? Nasudla sa kong huna-huna, good Ping. Di na ta magisgotan nagring. Nganong dili man. Ay, tingali asa na sa napadong na to istorya. Tingali mo na sa kong maduklan. Ay, dili na, Ping. Di na ko, Ping. Kasi di na. Di na ko mudukol nimo. Lagi. Katong nasuko ka, katong imong gikumot ang baso hangtod nagupok des imong mga kamot. Yamat dramaha. Dihang akong nakita ang dugo, Ping. Nga mihinay-hinay sa pagdagayday gikan sa mga samad sa tanang bahin sa imong kamot. Daw gikumot ang akong kasing-kasing.
ang akong atay. Lakip na ang akong abdo ug batikon ug ang tanan akong mga internal organs. Nagkurog ang akong galamhan samtang nagsudong sa imong kamot nga nagkadugo ug ang mga tino sa dugo mihinay-hinay sa pagmantsa sa sawg. Ni atong higayon na, Ping. Nahinumdum ko sa atong Ginoong Hesukristo nga gilansang sa krus ni atong unang Biyernes Santo ug napuno sa pagbasol ang akong alimpatakan ug kasing-kasing. Kay naisip nako nga wa ko'y kalainan sa mga berdugo nga misakit ug mipatay kang Hesus didto sa krus. So may natabo ka ni Malagring. Ako nang gibasulan ang akong gibuhat, di mo, Ping. Gibasulan ko na ang akong sala. Akong sala. Gring, Akong dakong sala. Gring, unsa man ka, Gring? Palabi man ka, wa biya ta ka unsa Agayan ako, Ping. Agayan. Unsa ang ngayon? Ay, nagplano magug ko nga sa sunod kwarisma. Moapil na kong 7 palabras.